This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Webes ka natong tanan. Sa makausap pa, welcome. Welcome, mag-welcome ni atong tulumanon. Sensory. Ate Arlene. Sa gihapon, kita magahatag og pagtagad. Ni atong mga suwat kaagi sa kinabuhi. Kabisan pa man o gilumutan na sa katuigan nga ng labay. Nagpabiling buhi. Nagpabiling labas sa panumduman. March 23, 2023. Dahil suwatan po na usabang atong paghahatag at pagtagad. And this time, mga atong letter sender, usa ka nagngalan og Jessa. Bueno, stand by Jessa alang sa imong suwat. Of course, brought to us by Nance Herbal Capsule and U-Aid Herbal Food Supplement. Ang talagsaong kombinasyon sa Nance og U-Aid makatabang aron free ka sa mga balatian. Inom buntag o gabi ihuman o kaon. And syempre atong CervyCare Herbal Food Supplement. Makatabang para motultul giyod ang imuhang menstruation. Again, CervyCare, 2 capsules before bedtime. Mega Man Herbal Food Supplement para sa mga kalalakinan. Para astig semester, Mega Man ang gamita. Ug syempre ang atong Nance Liniment Oil. Sukad kani ato hangtod karon Nance Liniment Oil ang gihapon. Basta sakit, pamaol or tanang klase sa panuhot, Nance Liniment Oil ang gamita. Og syempre ang gibantog na nga Nance Corn Coffee nga maoy na andan kabalo ba mo ang ato mga katigulangan, mas i-prefer pa nila ang coffee nga mais. Nance Corn Coffee, tungod kay mo kini ang sekreto ngano nga magpabilin silang askil. Available sa mga butika. Og syempre, alang sa mga estudyante, sa mga medyo edad-edara na niya, limtano na, remind. Remind ang gabita para mubalik ang kalantip sa imong salabutan. And syempre, vitamin C. With tawa-tawa, protection na, vitamin pa. Kini ang gikinahanglan aron nga magpabilin ang imong immune system nga ligon. And syempre, sa mga kababayenan nga gustong ma-maintain ang kaanyag, for glass and perfect skin, Alena Set ang gamita. Made of organic materials. Friendly kay sa imuhang panagway. Alena Set, available sa mga butika. O
Og syempre, alas atong Nuts Million Bonanza, simple lang ang pag-appeal sa inyong pagpalit sa atong mga produkto selfie sa butika kung diin ka mo nagpalit. I-post sa atong Sensorly Ate Arlene Facebook page o GPM ang inyong mga kasinatian. Pamasin ka mo ang mamahimong mananaog. 25,000 pesos matag Lunes, isa sa Visayas, isa sa Mindanao. O karong Lunes po hon, March 27! Mauna nga atong first quarterly draw. 100,000 pesos, isa sa Visayas and isa sa Mindanao. And syempre sa gusto mo appeal, simple lang pagkabuhaton sa inyong papalit sa itong mga produkto, selfie sa butika kung din ka mo nagpalit, isend sa atong Sensorly Ate Arlene Facebook page. Pwede rin ninyong i-send sa messenger and pamasin kamo ang swerteng mananaog. Usbong ko standby Jessa alang sa imusuwat. Dini syempre sa atong tuluman nun. Sensorly Ate Arlene. Drumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Ate Arlene, nga kinahanglan natong i-give up ate o i-let go in exchange sa mga butang o mga tao nga mas importante nga rin ka nato. Apanusahay, sakit lang palandungon nga pareho pa kining mawala sa atong kinabuhi. Ingon nila, kinahanglan natong mag-sacrifice para ma-save nato ang atong relasyon. Kinahanglan natong i-fix ang mga problema na kita ragihapoy naguba. Pero ingon pa nila ate, nga ang relasyon kung maguba sama sa bildo nga kung mag-crack o mabuak, lisod na ibalik. Tawga lamang ko sa pangalang Jessa, 47 anyos ang pangidaron, Minyo, o gadunay tulo ka mga anak, Ate R.
usa ko ka accountant ate. Dating manager sa usa ka bangko. Samtang akong bana usa ka OFW sa Dubai. Sa among kaminyo nakabaton migduha ka mga anak. Usa ka lalaki ug usa ka babae. Nag-ilami ni Brandon way back di atong college pa mi ate. Ang among common friend ang nagpailaila ka namo. Nagsugod ang among relasyon isip managhigala. Dili mi pareho og university nga giiskwelahan apan matag dunay lakaw o laag ang barkada. Kanunay ming magkita. Sukad nga nag-ilami ni Brandon ate. Iyan akong gibakuran sa ubang mga lalaki. Bawal nga dunay makiguban or makigigala ka nako. Guwapo si Brandon ate. Ay pagkachinito. Tangkad. Medium built. Neat kaayo manamit ate. Kung imong lantaon from head to toe, makaingon ka nga. Attracted good ang mga babae ngadto kaniya. Pero serious type si Brandon ate. Ang akong gusto sa kalalaki ka nang dunay sense of humor. Samtang si Brandon gina-take maniya ang tanang butang seriously. Opposite ra kaayomig personality ate. Pero tinuod yun di ay nga opposites attract. Kaysa time nga nagpadayag siya sa iyang gugmangari ka nako. May bati ko. Ug paghigugmanga to kaniya. Pila ramay sugilanon. Ako siyang isugot. Abi mo ate. Sa among relasyon mas nailhan ako siya. Naapod mi pareha nga mga kinaiya ni Brandon. Pareho mig taas og ambisyon sa kinabuhi. Ganahan po ko sa iyang ideology ate. If ever magbinyo na, dili niya gusto nga ipin down niya ang iyang asawa nga mamahimong housewife. Dili daw niya pugngan nga magtrabaho iyang asawa. Pasagdan niya nga mag-grow as a person ate. Sa tinuod lang pareho mig perspective sa kinabuhi. Para ka namo giusa man sa kaminyoon ang magtiayon. Pero dapat irespeto nila ang usag-usa as individual nga tao. Kanabitawang na kay freedom nga i-manage ang imong kinabuhi ug dili gina-control sa bana or asawa. Nakaingon ko sa kong kaugalingon. Finally, na-met na gid nako ang tao nga kamatch nako ate. Fast forward sa dihang pareho naming mi-graduate sa college. Nakatrabaho dayon mi ni Brandon. Na-hire ko sa usa ka bangko. Samtang nakatrabaho si Brandon sa usa ka construction firm ate. Usa na ko ka accountant. Usa na pod ka engineer. Si Brandon. Short stable na mi pareho. Then nagdesisyon na dayon mi nga magpakasal ate. Ang kuno nako nga dili perfect ang among relasyon. Usahay gaaway gihapon mi ate. Pero dali ra namo kini maistoryahan og masitel. Mapalanggaon og mapagmahal nga kapika si Brandon. Malipayon ko sa iyang kiliran ate. Mapasalamaton kayo ko nga siya ang nahimo na kumbana. Hangtod nga nakabaton mig usa ka anak. Ug sa dihang nagduha ka tuig ang among anak ate. Na hire si Brandon sa usa ka dako nga construction company sa Dubai ate.
Kaya kinigigrab ng opportunity kay lagi sayang nga ipalampas. Isa pa para gihapon kini sa among pamilya. Una siya nagdesisyon amo kining istoryahan pag-ayo. Ug nagkauyon mi nga mag-abroad siya ate. Tuod man nakalarga gyud si Brandon. That time ate ang mode of communication namo through long distance call lang gyud. Kay dili pa man kaayo high tech sa makaron nga mas easy na lang ang communication. Pero every day gud mi nga mag-istoryahan ni Brandon ate. Tinuod nga lisod ang long distance relationship. Daghan ang mga temptasyon. Ug sa absence sa kumbana ate. O sa katuig human siya, mibiya. Ngadto sa Dubai. Natintal ko. Nahigugma ko sa laing lalaki. Tagunta lang. Sa pangalang Greg. Kini si Greg ate. Kauban ako sa trabaho. Siguro tungod kay kanunay ming mag-uban o kanunay ming magkita. Pareho ming na-develop sa usag-usa. Og sikreto nga nagkarelasyon. Amo kining gitago para makalikay sa iskandalo. Labi na nga pareho ming miniyo. Siguro busa nabuhat nako ni tungod kay gapangita ko og presence sa kumbana. Ang kuno nako nga intimate ang among relasyon ni Greg ate. Apan among gi-sure nga dili ko mabuntis. Human sa duha ka tuig na human ang kontrata ni Brandon sa Dubai ug mipauli siya diri sa Pilipinas. Na-stop kadali ang among sigig-uban ni Greg. Nag-stay si Brandon og halos duha ka bulan ate. Og before siya milakaw, buntis ko og duha ka semana. Nalipay kayo si Brandon kay masundan na ang among kamagwangan. Human sa siyam ka bulan, gihimugso ang ikaduha namong anak. Usa ka batang lalaki. Ate R, dili matugkad ang kalipay sa kumbana kay lagi babae og lalaki ang among anak. Padayon gihapon ang among relasyon ni Greg ate. Ambot ba? Sadyang nagpito na kabulan ang among anak. Natintal ko pagbalik ang Greg. Ug ang mas pait ate. Namabdos ko sa among anak ni Greg. Nalahosan ko ate. Naglibog ko sa ngayon kong pagabuhaton. Nahimong komplikado ang tanan. Nakahuna-huna akong ipalaglag ang bata. Pero nibati kong kahadlok ate. Sa akong pagabuntis, naatol usab nga na-assign og laing branch si Greg. Ning higayon na, nakadesisyon ko ate. Naputlon ko ng ako relasyon kang Greg. Gidala na kong ako problema nga ako lang usa. Na yung mga higayon nga bugat na kaayo ka na ko. Gani. Doon ay mga higayon nga gusto kong hunusan akong kaugalingon. Nahadlo kong masayran sa tanan ate. Sa pikas bahay nagpasalamat ko. Gamay ang akong tiyan. Dili halata.
flatten gyud ang akong tiyan pagbuntis nako ate. Nipison ko glawas. May dako man ang akong tiyan pero matago lang sa akong ginasuot nga blazer. Isa pa dili sila magduda nga medyo dako ang akong tiyan kay bag-o pa man kong nanganak ate. So natago gid nako sa opisina ang akong pagbuntis. Bisan kanusa wa gid sila nagduda. Isa pa nasayid man sila nga wa si Brandon. Apan sa dihang nag 9 months nang akong tiyan ate. Nakurat ko sa dihang nakabalo si Brandon nga buntis ko. Wa ko masayod kung kinsay nagtug-an kaniya. Ate R. Dako kog pagduda nga si Greg ang misulti nga tukang Brandon. Kay lagi naglikay na kong ato kaniya. Atong una ate, wagid ko miangkon sa kumbana. Apan sa kadugayan, iyaragi hapon kong napaangkon ate. Grabe na kong hilak. Nangayo kong pasaylo kang Brandon. Iya kong giignan nga kung gusto nako nga mag-uli mi ug dawaton ko niya. Human ko no sa kong pagpanganak. Ihatag ko ang bata ngadto sa lain. Isip o sa kainahan, ate. Sakit kaayo kini. Iya kong giignan nga dili daw siya gusto nga sa iyang pagpauli. Makita niya ang bata. Siyempre, ate. Kinahanglan kong musugot sa iyang kondisyon. Kay gusto kong masave ang among pamilya. Sadyang nanganak ko, akong gikontak ang akong uyuan. Kaysa iya na ko ihatag ang akong anak. Kay lagi, wa man sila'y anak sa iyang asawa. Gihimugso ko ang sa kabatang lalaki o itong tungura. Sobrang kaguol ang akong gibati. Sakit para ka na ko nga malayo ka na ko ang akong anak. Nag-leave ko og duha ka semana sa trabaho ate. Ug milarga ko sa lugar sa akong uyuan para dito mga anak. Gawas nga layo kini, wala pa'y nakailan ako. Tuod man, human nga na-discharge mi sa akong anak. Gikuha dayon kini sa akong uyuan. Bugat kaayo sa akong kasing-kasing nga ihatag ang akong anak ate. Apan wa ako'y mahimo. Duha kaadlaw na lang, maabot na si Brandon. Apan, nanawag ang akong uyuan. Dili daw nila dayon nun ang pag-adapt sa bata. Kay nagduda ang iyang asawa nga iya kining anak sa gawas. Wa man lagi sultihi sa akong uncle nga ako kining anak. Kay lagi mo man kining akong gihangyo nga way makabaw. Pag-uli ni Brandon, wa gid niya naabtan ang akong anak ate. Ako siyang giignan. Na ako'y problema. Dili, dayunon sa kung uyuan ang pag-adapt sa bata. May hangi ko kiniya nga unta ko haon na lang namo. Kami na lang ang magpadako. Apanasuko si Brandon ate. Dili niya gusto. Nga nailaing masayod. Ilabi na ang iyang pamilya nga nangabit ko ate. Samot ko no nga magkagubot ug maulawan pa siya. As much as possible daw itago na mo ang tanang panghitabo kung gusto ko no nako nga mabuo pa ang among pamilya. Salaktod ate, si Brandon ang nangitagpaagi. Pila ra may sugilanon. Siya ang nangita ug mo-adapt sa akong anak.
dati. Di-adapt kini sa iyang higalang o sa gihapon ko OFW. Dili man mawala sa kung nahuna ang akong anak, apang kinahanglan akong i-give up para sa akong pamilya. Ilabi na nga gagmay pa ang among mga anak ni Brandon. Pilit na akong ikalimtan ang bata ate aron makapadayon ko sa akong kinabuhi. Pero ate, wa mi balik sa normal ang among panag-uban ni Brandon. Lahi na kaayo yung tinagdangarikan ako. Di ko siya mabasol ate. Gisulayan namo sa pagpuyo nga malinawon og nagpa-pretend nga okay. Pero bisan ang saon na mapagpaningkamot, wag ihapon namo na safe ang among kaminyuan. Nagbulag mi ni Brandon sa hingpit. Ang napabili na lamang ka namo, isip na lamang ginikanan sa among duha ka mga anak. Hangtog ang desisyon ko ate, nga ihatag ko na lang ang full custody sa among mga anak kang Brandon. Kay ako ang nakasala. Ako ang nagparaya ate. Sa pagkakaroon ng inusara ko, ang akong anak ni Greg, tuwa na sa gawa sa nasod. Nag-migrate ang nag-adapt ni ini. Samtang ang among anak ni Brandon, ato asa ko mga ugangan, halos dili nila ipakita ang arikan ako. Ate, gibuhat ko ang tanan. Apan, tingali, mauna kini ang gaba sa mga sayop nga ako nahimo. Kini ako kasinatian sa kinabuhi. Nanginaot gihapon ko ate. Maabot ang panahon nga hingpit kong mapasaylo ni Brandon sa akong mga anak o sa mga tao nga nakapalibot ka na mo. Salamat sa iyong paghatag o pagtagad. Ning ako suwatampo. Sincerely yours, Jessa. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Sila ang mga natawagan sa atong naas million bonanza gikan sa weekly, quarterly og million pesos. Atong paminaw ng atong pagpakikinabi. Si Elena Lapot ni. Yes, ma'am. O sige, gamit ni mo ang product, ma'am Elena. Yes, ma'am. Nance, oo, sige, bati. Ang akong gibati, ma'am, sa una, kaibaw ka nag-mildstroke ko, ma'am. Mildstroke? Hindi, oo. Pagka pila kabuan, na yung kabuko lang kung tutoy, ma'am, bunog lang good. Okay.
Nagpamilya okay. ko, ma'am, ni try ko, ma'am, akong isugo akong apo, ma'am. Suporta, ma'am, iya kong palitan. Ito, ko, ma'am, tinuod na, ma'am. O niya, kumusta naman imong paminaw karon? Oh, may na, ma'am. Nga kainin ko ang imong Nance na product. Mapalit ang tanang produkto sa Nance sa bisan asang butika sa inyong mga lugar. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Salamat kanimo Jessa sa imong pagpadangat imong suwat tampo ni aton tulumanon sa sensor li Ate Arlene. Ingon ana gid usahay. Atong atubangon ang mga consequence ato ang mga desisyon nga nahimo. Apan dili ka na nagpasabot nga tibok kinabuhi imong pag-aantusan og silutan imong kaugalingon tungod sa sayop nga imong nahimo. Okay, dili kita sa itong mga text messages sa 0975-447-3353. At yar, mga tana lang ko, why man, dako kayong problema if babae makasalaas kami niyoon. Labo ng lalaki, marag okay lang makasalaas kami niyoon. Ate Marilyn of Carmen, North Cotabato. Sa panaginip na lang ba kita? Well, expected naman na. Nga kung lalaki ang makasala, murag okay lang. Pero once babae ang makasala, wala na gyud ang pamilya. Muna nga kung pwede, ang babae gyud ang mag-amping para sa iyang pamilya. Ate R, para sa letter sender, magpabilin lang sa siyang single ate, basin mabutang panahon na maging okay sila sa iyang bana, Riza of Dimapuro, Lanao del Norte. Ate R, hindi mo ma-blame ang iyang bana, bisan kinsa naman siguro ate. Samtang nanarbaho siya sa layo, iyang asawa na buntisan og lain. Dili lagid maayo ang relasyon ati R. Kinahanglan og time para nga maalim ang mga samad ati Erlene of Magsaysay, Davao del Sur. Sakto ang letter sender ati R. Bisa usahon niya og fix. Lisod na gid og fix og bura na gid butilya nga nabuak. Ang ilang sitwasyon ate. Prayers na lang nga unta maging okay ang tanan para kaniya. Cindy of Siargao Islands, Surigao del Norte. R, mag-move on na lang siya sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi. Kay susama ra ka na sa samin nga buak, lisod na ibalik. Mag-create na lang siya maayo nga pagpuyo ate. Gikan kang Herda of Maasin, Sarangani Province. Be with you, love you so much, I'll never let you go. This feeling so new, it's like a dream come true. This
is love that I feel, I'll share with you. Love me so much and I will live. Again, thank you very much. Jessa, sa imong papadangat, imong suwatang po ng atong tulumanon sa Sensory Ate Arlene. Let us be one so you and I can be forever in love and then we'll be so free. Tungod sa imong sayop nga desisyon o sayop nga nahimo, nawala ang tanang importante para kanimo. Apaningon ni Anna Giyod. Dunay mga butang nga ulahin na nato pagamahayan. Apan doon na sa mga panghitabo nga mahitabo sa itong kinabuhi para kita mas mahimong mature o mas mahimong ligon. Kung waka nakigrelasyon sa lain o waka nabuntis sa lain, tingali until now malipayon ang imong kinabuhi, uban sa imong kapikas ug mga anak, and usa ka maanindot nga trabaho. Well, dili man mawala ang trabaho tungod kay naaraman na, pero ang imuhang pamilya nga may rason sa imuhang pagpaningkamot, nawala kanimo. Well, dili ti ka basulon tungod kay nasayod ko nga sa pagkaron dako ang mga pagmahay nga imong gibati. Love me so much. And nagpasalamat ko sa imong pagsalig sa atong Sensory Ate Arlene. At least makahatag kini pagtulunan. At all times dapat ang usa ka asawa matinud-anon sa iyahang bana. Unless kung mabinuang ka, ready ka na nag-i-give up ang imong pamilya. Just love me, please say you will, and keep me so I can feel your heart. Thank you so much, Jessa. Sa iba papadangat ning imong suwatang po ning atong tulumanon. Ug manghinaot ko nga unta moabot ang panahon. Maalim ang tanan. Hingpit kang dawaton sa imong kapika, sa imong mga anak, sa imong mga in-laws, sa tanam na kapalibot kanimo. Apan kung dili man ka na mahitabo, manghinaot ko nga unta makabaton ka o kauban sa kinabuhi nga mao nagay imong ikauban for the rest of your life o sa kataong matinud-anon og dawat ang imong kagahapon. Thank you so much, Jessa. Sa imo papadangat imo suwatan po, manghinaot ko nakahatag kini pagtulunan sa itong mga suking tigpaminaw. Kini si Ate Arlene Ayon Wena. Salamat. Bye-bye. I love you all. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation.